Kantahan ako si Boy Tapang na siya kanta para nako. Alright. Di nagyud kumuusap, kausa na lang. Dunay usa ka lalaki, makmukbang yun siya grabe. Nya karon iladon na siya. Boy Tapang ang tawag niya, kay pirti daw nga isuga. Tunlon ang lansang og butilya. Uyong kasayan og swaki, sa mukbang maoy masuki. Ang tanan usapon yun niya. Puro saway, daghag na nga suya. Pero si Boy Tapang wala nagpadala, di na yun kumuusap. Kausa na lang. Tungod sa iyang kalaki, nakakita siyang babae. Ni galit lang siya kahigugma. Abot sa telebisyon, sweet kay silang tanawon. Gisalida sila ni Jessica. Pero pilara kabuan, lahi na among nadunggan. Si Boy Tapang kunuging uwagan. Si Jessica Suho, kalit na kuratan. Nakalitok siyang may pagwala na lang. Di na yun kumusa. Kausa na lang. Di na yun kumusa. Kausa na lang. Deng deng. May gugmaon pero ilaro na. Yawag, buwag. Buwag, liginiyan, magbiyahe mo. Ay, lakpas na siya diri ba? Lakpas na siya diri. Lakpas ko'y paralaya. Ha ha ha.